Grabe ka excited, nindot among feelings. Akong pangandoy, nga pakaslan ko. Grabe jud ka bibo, kay daghang tao gipangandaman para laysyo. Mikuha mi og coordinator para wa nay hasol, ug dili nami mahago. Mi kontak mi ni Sir Puentes para magpapackage, ni salig pud mi sa bayot ang amo siyang gibayran ug among gihutdan. Apil ang simbahan, iyang dekorasyonan. Apan paghiman-himan, kalit siyang nawagtang. Basig na busy, prepare sa resepsyon. Haska jud nga pagkamalas atong hitabua, nas kami sa bayot ang kawala man joy kaluoy, ug way konsensya, ang angay ipapriso ka. Ang bayot nga mangingilan, bayot nga mangingilan. Pero nagmalam puso na mong kasal, bisag kami na scam, di jud mahikalimtan. Ang adlaw sa among panaghiusa, ug among gipanumpaan, nga ang bayot di patukhan. Daghan na siyang nabiktima, haska jud nga pagkamalas atong hitabua, nas kami sa bayot ang kawala man joy kaluoy, ug way konsensya, ang angay ipatukhang ka. Tonight, ang bayot kay mangingilan, Shudi Abbas. Peace, yo! Please subscribe DJ Archie Vlog and this Pulcra Alivio. Thank you! Just for entertainment.